Guys, welcome back sa mong channel. Ani po kami, mamukot mi dinhi basi day makasula. Gusto hidlaw na kog kinilaw basi day makakilaw. Kung gusto ka malingaw karon 2023, hala pamukot mo, malingaw mo diri. Lah, dali na. Nagpadulong na dinhi kay magkuha na sa iyang isda. Gusto man siyang makilaw, lami kuno kayong ikilaw, pati na kunong gutuma. Hala, diri dool diri kidong bisag pasang bahaw ali ron. Tinaw kayong panahon no, kahayag sa adlaw. Sos, diara pagkanindot, nakakuha na gyud sila. Diara nang ngumbitay sa pukot pagkalamia. Pagkadaghan, rapagid sa mga isda. Sos, wako kailan ng isdaon sa manih. Mga kalami man kuno kining kilawon. Sos, kalami ba? Gatulo akong laway. Kalaming, kilawon ng mga isda. Nagipo-po na, para gihiwa-hiwa na ni Kidong. Oh, grabe mahiwa. Tarong naghiwa ha. Kanang di ta mabukog. Kay patirabang daghan nagbukog ng isda oh. Nabusog na ko naglantaw. Hay, kalami kayo. Ano nagtapok na. Talay-talay na gikuhaan ng mga tinai. Sus. Mabusog baka tani kinilaw. Basig na ibahaw. Kay madungagan na to ning bahaw, maimpas ang bahaw. Oh, arag hiwa-hiwa na. Nagtapok na kadali man gihiwa. Kadali, giputol-putol ragkatulo ni Kidong. Kung gusto ka malingaw sa imong kinabuhi, unya standby ka, wala kay laing gihimo. Hala adto sa baybayon pamukot, para malingaw ka. Tabla pagkaon sa kinilaw, haskang lamia. Sato suroy-suroy na. Ayaw kadlok, ayaw kabalakak ni standby ka, wala kay trabaho, inom kang tapulan ka. Ala, pagpalit og pokot og dili pangutang, ipalit og pokot ato din sa baybayon pamukot pagkadaghan ng isda sa matagulan-ulan. Grabe napulaan ko pinopo sa mga isda, mura ko nalothan. Tanawa niapil po si Renil tanawa agilamsan rag sibuyas dahon. Ayaw naglamsig sibuyas Bombay kay pati mahala, $1 ang kilo sa sibuyas Bombay dahon ra, mabusog na tanaw kaon na. Kung maglamas kag sibuyas Bombay karon perting mahala, mahurot pa imong kwarta, makabaho pagbaba, makabaho pag ilok, mura kag Bombay, perting baho ang lata. Mao nang pagkaon nila goy lamas-lamas pagkilaw ra. Oh, kaon na Kidong. Di sab-sab na. Wala impas ng bahaw ani. Pagkalamia kuno. May untag mamahal pud ang luya kay halbison ko ta akong luya nga usa ka sako akong gipuhunan og tanom. Parehon ta sa Bombay nga tag 500 ang kilo. Baka naman, sige pamahali ang luya kay akong i-deliver. Mora to akong tambag ninyo karon 2023 para malingaw mo, hala pamukot mo, pangita mong trabaho, ayaw lang mo pangawat aron malingaw mo kanang dili mo madakpan sa gobyerno. Sige, mora to. Bye bye.